Namin mama, kira? Temperature 27.6, pulse on 70, respite 20, and latest breathing 108. Ikaw nag-fill up. Kasi may pangalan yung butang mo. Yung pangalan butang. May pangalan ba? Ha? Fill upan na? Ano eh? Si Budok. Gisod na si Floor sa kuan. Sa operating room. Maklaro ka doon siyang naong bitaw nga. Kulbaan siya bawang na ito. Bawang siyang ibati. Pero kaya mo nga kulbaan siya. Mag-what na tayo siyang update. Magunsa kay 9 AM man to lagi salang datong mga 4 hours na siguro ag kanang kuan. Diyan human sa operation. Update ra mo. Hello? Ha? Hello? Hello? Pamili ba ninyo nga? May kon sa wifi naguba mas ba yung burot tulog battery. Picture na. Nag-girl man sila. Ako yung picture. Kaya ano saan? Video call ka nila. Huh? Bagas, anesthesia na. Mong bagas. Minsan mereka nag-uusap sila na. Hindi na, tingin sa gamay. Nag-uusap sila. Nagbulo ko na sa nanay. Ang tawag eh. Wah, si Ate Ali. Mo, na ito nag-uusap. Ang oral gagang kalsyon. Yung baba ang calcium? May bawaan. Malingat siya. Sige. May nalang ang pagdali ng kalsyon na. Ito, painin ko. Kung karami usos, di laman ang sobrang adsugay. May kabahoy. Numanhin ang ilan ko numanhin ang lumalawas pa. Gatog ka? Lumatan haras din hindi. So alas 4 na guys. Diyan na si Florari. Karon pa, di pa dugay gat siya. Mga 3:15 man siya na discharge. Gikan sa recovery room ka. Dahil siya sa kulbaan ko kanina kaya wala ko mahimutang kay kumusta man ka? So mo ni agi si Sanko. Okay ra ba ni? Sensitive ba na si Just kanang? Ay, hawiri. Sensitive ba na si Just Juan kanang kamera? May tubo. Buwa mo. Uban ka na ano? So kinsa may pag-ato nimo ko sa may tabo nimo dad. Tapos, Pero sa kwan, operating room.
mga nurse to ka. Nas, Dok. Ma'am Jake, o Ma'am Jo. Salamat ma'am, katungkuban nga mga katsika na ito. Kailan sa nimo? Oh, salamat. Mura ko gulay bitaw nga na lanta. Mura ko lantang gulay. Dali Yan, sa ako di sa na. kanila lagi story. May thyroid, di. Ay, suryahan. Restaurant ka? Ginanglan ng istorya kay tanawa ng tingad. Trog ang tingad. Maura ka. Sige, maura mo sigara pun hagas. Kana bang buntag sa Juno. Maura ya pagpikim sa gasas. Pero kuan na sa kanang di pa man sa pwedeng Salamat motor. guys. Enjoy ang pag-ampo. Na-successful lang. Bisag alas 8 ko ning sud. Mas 4 na ko nakagawas. Salamat sa Ginoo ang kagawas ko. Tunga. Nakabalik ko dito sa mga kaila ko ganiya. Gila ko So kay may lipay ko. unahon na ganina. Pagkatuog nimo. Lipay ko. Pero katong pagkatuog nimo napagyapon kay mura ka nagdamgo ana. Wah, katurang wag ko pa. Ja, kadugasan wa na mura kong nawas kalibutan. Ja, Meet niya? di po ko sa mga nurse. Pagpukaw nila nimo unsa man ning mata ra Dugay puka. po sila napukaw na. Dugay-dugay ko. Pag mata na natinga ko kay sakit na ang liig. Ja, nilibog ko sa anesthesia siguro. O kasabot ng dugay pa mo ko nakagawas kay naghuwat to man sila magkaila ko sa hanggan. Pero pag mata nimo kaila jud ka sa mong panandit sa. Dugay pa. Sa may unsa kay mong Nakawata na ko sa hanggan birthday. Kinsa ang doktor. Kay ugna na kay mag-anesthesia dahil ka. naiisip nga anesthesia. Ha? Naiisip nga anesthesia. Isig mo sila anesthesia makatuga. Isig mo sila. Mabigyan mo jama-jama ng uban. Kabantakan na yung mga Amerikana. Na nagidyohan sila sa ilang bana. Nadyo sa katawa kay mainat. Jama-jama ra sila. Dagto, ang mga nurse na inagwa na atiman. Salamat sa kanang nurse sa OR sa Cebu. Thank you ka. Jun labi na ni Ma'am Jai ko. Ma'am Jo. Jai ba to? Sa job ko. Pasalo ako kay kalimot ko. Ja, papa ko kaon sa kagabi. Gusto ko makaon sa oatmeal. Wala na sa yung kanin kay kung mo kay sakit man ito. Istroho ni mo gotmel. Ang tubig, ang istro kay masadot ka Kutsara ni mo tubig, it's istroho ni mo gotmel. Kamusta man po ka? Nga? Ano ka na miss pa? Mga tana. Magkaganda pagkanaw ni mo na. Asa? Wala, kon ko. Ug unsay Ka? unsay kanang kon ba unsay unsa na pag-abot nimo kay kuan naman kanang Ano na pa ko i-update nila guys. Naoperahan na dahil ko. Diyan nagawa ko sa resulta sa biopsy sa bukol. I-confirm siya o kinahanglan pa ba kong i-registration or di na maintenance na laman for life. Salamat sa isang pag-ampo. Ano na tama namang vlog. Hello. Mag-check ang BBM temp ni mo, ma'am. Sige. Sakto pa rin ba itong gatas? Yan ang condition. Puro dito ka na freedom. Ako na? Wala. Sangit na na. Sangit si Marsado. Ako ang kapatid. So, awal sa datong kuan. Pasyente. Nayas na pag may hanggang magamit taghan kay 5 days may dito sa ospital. Damo ko may hapon eh, tugnaw ba? Tapos ikaduha sa kinalasan. Or ikatulos kinalasan, ikaduha. Basta na part. Asa no?